Guys, lantawan ninyo. Gatapok ang mga barko diri sa Port of Plaridel. Tungod dagway ni sa bagyo. Tungod di siya sa bagyo, nang gitapok sila diri o. Kana kay duhanan na sila dira o. Puro light ferry. Ning kana pod siya di lang maklaro. Ayun dira pod o, kana pod siya. Light ferry gihapon. Ning na pod yung isa kana. Kuha na siya barge. Barge na siya, then kana pasahiruan, then kani pasahiruan nga light ferry gyapon. Upat sila kabuk light ferry diri no? Kana siya kay supercut. Kana siya supercut. Nang naog na ang mga kuan guys, nang naog sila, di lang maklaro oy. Nang naog sila. Sakay sila pambot. Sige lantan ko guys, nagyapon ko aring kuan. Marites man. Nang maritis ko aring luok. Kay labyanan manguda mo atog kuan kana makita jud ba kung naay mo dunggo o kuan, naay mo labay nga mga kanang barko. So ingon ko sa kumpares nga ato kuno subayon dito kay dili ra man sa seawall Dili man guni siya makita dito sa kuan sa Port of Plaridel kay dili ta kasulod, bawal man mosulod dito, so diri ra ta mo tan-aw, klaro man kay diri o. So naay isa nga indunggo. Kato nang last nga kuan karon pa no. Ay dili ang last kay kani man Kani man ang last. Mao ni ang last. Kana sa moy last. So 2, 3, 4, 5 na day nakabarko na adiri. Nago sila diri. Kay tungod sa bagyo, kusog-kusog ra baning bagyo ha. Then napay isa ka barko guys. Ato nawala siya ning lunggo diri sa sa port, naara siya dito unahan. Dul-dul ra sa amoa. Atong tanawon. Atong lilion dito tala. Enturag isa guys Tago po na siya dira. Na, dul ra diri sa amoa. Then ang barko nga atong giadto na mo gani ha. Adira ang isa nga wala kasulod, mauna Kaya nagtapok naman dito, 5 na biya dito. Na po yung isa ka barko guys, gapaingon. Ikakuan na siya, kapito. Kay 5 naman ang support, then ay isa dira Napay isa Napay ka padulong. Then kana. Then dito sa port.